Nay. Ayan, nakatsala. Sisibrit? Kita ang jogo. Kasi ko na kami. Kani ang Ito yung nakuha guys, oh. Wow, grabe. daman. Ang itim ng puwet. Na? Oh. Tilapia guys. Dito na, jumuntin jom. Amugam na samot. Nalata ko mal talaga dyan. Kulit kaya daw may. Kababaton niya. Ayan yung naka-argan guys. Dito tinagtukulan nyo. Uwin ta ni. Si Boss Joe. Tiniromanan niya tito. Yan guys. Ad Ngayong araw na to mangungatan ng tilapia gamit ang airgun. So naumpisan na nila ni Boss Joey. May nakuha na sila, oh. Yan, tilapia. Laki nito guys, oh. Oh. Ito tito ni. Oh. Oh, ang dami. Matukol dito iso. Yung brief ni Boss Joey. Namin anong tagpiniruan tito? Na? Namin duwan. Maglangoy-langoy tito. Dito ni Ajiniti pa may vlog niya. Joy. Totoo nga purong. Alam mo ni. Mula na. Dito. Mapandamot dito so. Papak tapis, oh. Hot dog. Happy handa maliliwan da kita. Makita dito ah. Amo. Di makita to, nakalangad ata ni. Ako lang. Oh ma. Andun sila guys, ang daming isda. Punayin ni. Purong amin na ita. Tabukol ko maya. Mag-airgan guys. Magdak. Madiata ya purong. Nagod-odon niya na eh. Na? Tabukol mo. Pasya mo. Banak. Bangos nga dakkel.
Nagkadun niya ni. Makita. Kadyan ni Tito Joey. Awa, naala. Nala. Kuha guys, kuha. Tilapia. Yun. Malaki. Yun ang hibon. Malaki. Bumaba si Lem guys. Para kunin. Adilano kan. Ay, natinag. Natinag. Sayang. Galutan to Tito, tamang mudyin eh. Merienda Mountain Dew. Dah. Mga road. Bantu ko mga pasti. Parang nandoon. Kaya tipong kayo. Hmm. Nah, Ito na. Naala. ala. Nih, kat. Taray lang ka. Malaki daw guys, malaki daw. Quiet. Nah. Hawanin? Dala ka ba magpakita? Dito, di Jason ni. Nagtakali niya. Ni? Di Jai ni? Duwada ke. Di mana ni? Nih, Mang Joey nagtaklan. Nagtaklan niya. Kita mami na. Nagaduda rin. May ito. Nakita mo? Uy, nagtataklan niya. Sa bali lahat tada Jai. Dua jidungin mo na. Dajay Tito ni titilapia. Kita mah. Ang ngapurong lagi Jai ah. Sa bali lahat ah. Kober. Hah? Apa yang makita ta? Dito gurih ka man. Gurih ka ta. Na magnakan. Magnakan kung ano tilapia aja. Ni di daman ini. Hah? Purong? Tiga tuh. Ini pun. Kober daw ay, kober.
Kaya mo yan, Cardo. Alakdan. Stay put. Stay tuned. Don't trust yourself. Purong dagatan agad ano ni. Nag-grabber rin niya. Agad adun niya ni. Guys, oh. Ni, tabukol ko man niya eh. Masigay. Agad adun niya ni. Ganun yun. Banak guys, ang dami. Adag mumumutan eh. Siguro. Ay, puro. Natay. Ha? Natay eh. Kuha ka, Carding. Alam mo, ito nilang po sa dugo. Ha? Natayin. Kuha, Carding, kuha. Vlog. Ha? Ang gram, tama kang kakamulan. Carding, kuha. Takkan. Ha? Oh, ang laki, Carding. Carding, ang laki, Carding. Sayang, nagribo man. Ado daya? Danahin na. Carding, ang laki, Carding. Oh, Carding, oh. Carding, ang laki, Carding. Kasi kayo. Ikatan. Dati to. Oh, ah. Oh. Ay. Against dali. Ito mayroon tayo mamin ka mariribo. Carding, ang laki. Pati ka next suit at ito nga. Bumbang. Ka-size ng mukha ko. Hindi si Ribon ko. Diyan, bumban. Tignan nyo guys. Oh, ang laki. Carding, ang laki. Betul. Oh. Wow, laki. Kira-kira Carding. lagi jayan. Ha? May kamang. Hanggang pa lang kapan kaalam mo. May kaman ko nada? Grabe guys. Ang laki. Nice shot. Carding. Binobombahan niya yung airgun guys. Ha? Na?
Ang laki, karding. Parang piso na yung mata. Kalaki. Dan sa mo dakapang mo. Ni? Mariwawa sa mo. Ano? Ang yung mariwawa. Ano? Oo na, diyan papang mo. Hmm? Ako sa kita sa mo. Wala po. Yung kada aja karding. Kulanda. Kulanda. So, kinali mi ata. Ha? Awa?